Sa sinugdanan gitukod ni Kristo, ang simbahan nga balaan ug tinuod sa paglabay sa panahon. Ginoo nagpadala, mga lagad niya aron maggiya. Si Apostol Lucilo unang gitawag, gitukod ang pundasyon nga lig-on kaayo sa pagtuo ug kaisog. Iyang gipakitalan sa simbahan nga gisugdan niya. Si Apostol Silverio nagpadayon sa buluhaton, nagpaligon sa pagtuo ug panagiusa. Sa matag kasing-kasing espiritu mitubo, simbahan misidlak tungod sa iyang serbisyo. Kami ang lawas ni Kristo, nagkahiusa sa tugma ug pagtuo, likod nga pundasyon, giya sa mga apostoles. Matinud-anon alang sa himaya sa Ginoo sa tanang panahon. Si Apostol Rizaldo bisan mubo ang panahon, matinud-anon gihapon sa iyang misyon. Depensa sa pagtuo iyang gipadayag, kamatinud-anon dili malimtan si Apostol Manuel. Si Apostol Manuel dugay nga nag-alagad sa kalistanan, simbahan yang gitabangan, nagpadayon ang pagtubo ug paglambo sa iyang pagpangulo. Simbahan milambo, si Apostol Bonifacio, leader sa karon, nagdala og bag-ong pananaw ug tumong ug misyon nga buhi, padayon nga nagdanag ang kahayag diri. Gikan kaniadto hangtod karon, ang misyon padayon dili mapugngan sa matag henerasyon. Magpadayon pagwali sa pulong sa atong Ginoo. Kami ang lawas ni Kristo, magdaig kanimo sa tanang panahon. Ikaw among Ginoo sa mga apostoles nga imong gigamit. Salamat silang sakripisyo, himaya sa Dios walay katapon hangtod sa kahangturan.